Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kababaeng nagpuyo sa Basak, Sambuan, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasingan nga, Sherry. Hay, maura gani mga intrigong kwarta nako. Sure ka nga paigo ni sa imong mga anak? Ay, saon man mo nga maurang may nakaya sa kukita. Nahibaw kag yung gamay kay kong kuha sa pangisda na ko. Ma, pa. Ay nalangkod mo pag-away ko. Napamantay sobrang asud ang gahapon. Ato na lang tong ipuno. Mga anak, pasensya na mo ha. Nga dili gyud mo na mo mahatagan og maayong suporta, saktong suporta ni Papa nimo. Ay unsaon wa man gyud bisag usa namo nga nakahuman gyud sa pagtuon. Mao na maura gyud ni kaya namo. Ayo lang kabalaka, ma. Isaad na ko ninyo nga mohuman jud ko sa kong pagtuon. Para puhon, kung makahuman ako, unya makakita na ko og nindot nga trabaho. Dili na maghago si Papa sa pagpangisda. Ug ikaw sad, ma. Di na ka manahi. Salamat, Shari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy anak. Shari, narabay diskurong gabi sa lungsod. Ato ta, ha? Haladay, uy, tingalig dili ko sugtan nilang mama mula agrong gabi eh. Suwayi lang, good. Basin pa di ay. Oo, sige, sawayan ako. Ma, pa, manangit unta ko ninyo kung okay ra. Unsa man na? Manglaag unta mi ni Rowena sa lungsod pa kay fiesta man. Uy, unya unsa na sa kang oras sa mauli ana? Mga alas 10, mauli na ko. Sige. Basta siguro alang gyud nga alas 10 nala ka din ha? Salamat, ma, pa. Mayo gani day kay gitugtan kasi mong mama ug papa nga mulaag. Mao lagi day, uy, nalipay kay ko. First time gid nila ako nga mula ag ingon ini day. Wara magid intang ko kasuway aning disco. Karon day nakasuway na gitawon ka. Lingaw ni day uy, kina may uban nga magkitparis nimo. Labi na kung love song. Kung mo na itira na. Ha? Oh, nashock man ka. Mahadlok ka? Suwayi lang lagi. Oh, day. Day, tanawa o. Nagsugod nagparis-paris ang uban. Ay, nalang sa doon tayo makuha na ko ron, uy. Ako day mutanaw lang ko ang mga nagparis-paris din hi. Hi! Pwede makipag-Paris ni mo? Ha? Ako? May line pa ba? Ha? Uy, tay, sugot tayon. Gwapo ba yan na, sige ka. Og dili ka ako gamigig-paris na niya, bahala na. Sige. Wala, uy, mayo pa ka, day. Berto! Napaiway Paris din niyo! Kanina lang! Uy! Berto! Dali! Uy!
Kini aram day ka magtago din ni Miss. Pwede di kang isayaw. Sure! Salamat ha nga, naging paris mo na mo sa sayaw. Uy, kaso, uy. Inalingaw man sad me. Oh, wa malagi na magtingog ang usa din eh. Uy, day. Tingog sad, uy. Ha? Hala, pasensya na gid mo ha, pero kinahanglan ko mo pauli sa amo. Nisaad man ko sa akong mama og papagod nga alas 10, tuan ako sabay. O mo ba? Yato na lang muna mo sa inyo, miss. Oh, kinsa ganito yung ani mo, miss? Sorry. Pero ayaw na lang may ihatod kay tingali og makasab-an ko kung naay makakita na ko ba nga gihatod ko dito sa amo nga na ako'y kuyog. Bitaw. Sunod na lang, boys, ha? Pasensya na. Okay naman sad me. Sa'yo pa man sa drone. Ah. Sige, sige. Pagamping yung taon mo, win her. Oo, Amping mo, Berto, oy. Nya, reply ba yung taon ko ah? Text ko naman. Okay, sige. Ato na, mi. Bye! Dahil dali na uy. Bye, Shar. Kinsa man ay nag-text na kog hi? Number man ni. Ako replyan. Uy, hala. Nanawag man hinuin. Akong tabakuin. Hello? Hello? Si Shari ni? Oh, kinsa ni? Nalimutan ka na ako, Shar? Si Daniel dito ni? Magkita tabi? Ha? Niya ko ron dapit sa inyo. Unsa? Unsa? Time pa. Huwata akong text. Dito din magkita dapit sa amo kay tingali makasabaan ko sa akong mama magpapa. Sige, Shar. Maguwat ko ha. Bye. Bye. Ay, unsa may nasud sa utok aning tawanan ko eh. Ikalit man lang ni siya. Mamulbo sa ko gamay bi para dili ko hamos tan-awon. Salamat ha nga, nakikita gikan ako. Daniel, to imong ngano. Oh, Shar. Unsa da hinungdan nga nakikita ka nako aron? Di hindi kag number nako uy. Nangayo ko sa number ni Wina, dito kang Bayberto. Unya, dito kang Wina, nangayo ko sa imong number. Mao ba? Kuan ta, Shar? Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Naibaw kong preskura kay ko, no? Preskura kay kong paminawon pero sadyang nagkapares ta sa sayaw ba? Di na gyud ka na ako malimtan. Labi na imong naong. Kung sa kakahinhin, muda sa imong malihok. Di ko halos makatug, sukad lang makita ti ka. Daniel. Kuan? Wala kay uyab? Wa siya, Roy. Promise pa. Ang tinuod, Daniel. Ganahan ko nimo pero di pa magkusugtan kung mag-uyab-uyab. Kinahanglan nga tiwason sa akong pag-eskwela. Share, isaan ako nimo. Dili ko mahimong babag sa kung unsa may imong mga pangandoy. O kung gusto ka, sa usa lang ka adlaw sa usa ka semana ti kaaniyon sa inyo. Aron ba dili mahibong sa imong mama ug papa? Sige. Ha? Sige, buot nimo ipasabot nga kita na, ha? Sige? Ha? Yes! Nalipay kay ko, Shar. Isaad ako nimo. Mahalon og panggaon ti ka. Dili ka magmahay. Mahal ti ka, Shar. Mahal tasab ka, Daniel.
Shari, graduate ka naman gyud sa high school. Unya, ni saad man to si tiya nimo, isuon si imong papa, katuntuan nagpuyo sa syudad, nga siya mo ibahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unsa may hunahuna nimo. Adto ko mo puyo dito, ma. Oo, alangan man sad og magsigi kag uli din sa ato, nga sambuan maning ato, layo man kayo. Nak, ayaw balibari si tiya ni mo. Ano po kayo? Agwatahala sa god nga malayo ka din sa ato. Maana daon niya ka anak dito. Pwede ba sigang mo pa uli din sa ato kung wakay klase? Sige pa. Adto ka na mo eskwela sa syudad? O, Daniel, Sa ato pa, imo na day kong biyaan. mag-ulian man sa ko dinhi kung way klase good. Share, basin makakita kag lain dito sa syudad ha. No, di na may tabo, Daniel, uy. Mahal ka ayo, tika. Salig kay ko nimo, Share. Mahal sad kay tika. Basta isaad sad na ako, nga dili ka mangita og lain, ha? Dili gina mahitabo, Share. Magpaabot ko nimo. Maayo pa kaday kay makatiwas lagi kasi mong pagtuon. Darwin na. Amping begit in taon dito day ha. Mingaon ko nimo. Sigurado gyud ko nga makakita kag bag-ong amiga dito. Bisan pag makakita kong mga bagong amiga dito, di gud mahitabo no nga kalimtan tika. Number 1 best friend gihapon ta ka. Aw, thank you, Day. Mientras ako mo'y nagpa-eskwela ni mo, Shari. Gusto ko nga way disturbo sa imong pagtuon, ha? Gusto na ako nga mag-focus una ka sa imong pag-eskwela. Aron kung makahuman ka na, makatabang ka sa imong mama o papa dito sa inyong probinsya. Asa raman unya ng uyab-uyab ba kung makahuman na ka? Tiya, Nagkasinabot ba ta? o tiya. Isaad na ko nga dili makaapekto sa akong pagtuon si Daniel. Himuon ko siyang inspirasyon. Aron mas maningkamot kung makalampos sa akong pagtuon. Kumusta man kadi alangga? Okay ra ko lang ga. Ikaw diha? Niya, gimingaw na kay ko nimo. Ako sad gani, gimingaw na sad kaayo ko nimo. Niya, kanus man ka mauli ha? Basin sunod buwan lang ga. Manangit ko sa akong iyaan nga mo pauli ko diha. Salamat kay ha, nga nauli na gyud ka lang ga. Gimingaw na kay ko nimo. Hasta ko, Daniel. Pero, basin sa sunod na kong pauli, madugay-dugay pa. Ha? Nga naman? Di man gud gusto si Tiya Gud nga magsige kog uli. Kay basin ko noog, dinaon niya ko gustong mubalik dito sa syudad. Mao ba? Pero sige lang, ayaw ka balaka. Puhon inig bakasyon, mupauli man kog siguro dinhi. Bantay ba ha? Magpaabot agad ko nimo dinhi sa ato. Shari. Salamat, Daniel. Day, Shari. Nanangid ako si mong mama o papa nga dili lang una ka papaulion karon nga bakasyon.
Nihangyo ko nila nga anhilang una kasbay kay ikaw lang unay akong pabantayon dinis bay. Kay mamakasyon ming tibuok pamilya. Unsa tiya? Ay dili raman sa ka maglaay dinhi kay na may pagkaon diha. Naapag internet. Tiya, Mao ba? Di na di ka mo pauli din eh. sorry gid kaayo lang ga. Unsaon man gud nga way makabantay sa bahay nilang tiya dinhi. Ay, sige lang. Nakasabot ra ko, Shari. Hello, Daniel? Hello? Hello, Daniel? Mao ba? Wa na mo kontak si Daniel nimo? O, Daywen. Sige kong text niya pero di naman ko replyan. Ah, sige lang. Ayaw ka bala ka, day. Magpangutan akong Berto kon naon sa si Daniel. Sige, Daya. Palihog ko. Salamat. Oh, si Daywina. Hello, Wen. Kumusta ko nyo? Day, sure. Nagkita ming Daniel, day. Unya, Day. Nganong mo man siya mo reply sa akong mga text niya? Day, ingon siya ba? Kalimti na lang ko no siya. Kinana ko na siya ilain. O niya, nanasad sila umaabot nga anak. Unsa, Day? Nangluod man guguno siya nimo. Kawan ako no kay oras niya. Oh. Ikapoy na ko na siya sa inyong sitwasyon, uy. Maong mas maayo pa ko no nga magbuwag na lang yun mo. Gisakitan kay ko sa kung nahibawan nga naa na siya lain. Ilabi na yun nga may umaabot na silang anak. Nakaingon na lang sad ko nga mas maayo na lang puwet kay lahi ang among tumong ni Daniel sa kinabuhi. Siya gusto nang mo settle down. Samtang ako, gusto pa ko makatabang sa kong pamilya. Ini-graduate na ako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.